Guys, so nataron sa liptong bakong ugatong i-surprise si Sir BT nga gikan siyang anak nga nas gawas nga si Mercedita. Let's go guys. Without you here with me, but now I'm standing looking in the mirror, wondering whatever happened to our love. Deep down I thought that there would always be enough. Since you disappeared, I know the time don't wait for no one. You gotta say what you want. If you were here with me now, I'd tell you you're the one. 'Cause you're the closest thing to an angel that I ever met. So don't you worry, I'll never forget you. Know that you can't be here by my side after you leave me. When I close my eyes. A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish ha. Kayo. Namin basta ang message nga gikan sa imong anak ko. Si Juan. At sa mga napalakapi mabuntan. Kaya akong basa ng message sa imong anak ko ha. Una sa tanan, may gwapong papa. Una sa tanan, ako mapasalamaton sa Ginoo nga iya ko gitagaan og gamahan nga himalanggaon og daling duolon. Pa, daghan kayong salamat sa tanan-tanan. Ilabi na gayod sa pagmahal o pagpangga sa akong gwapong anak. Hihihi. Manghinaot kung natagaan pa ka og daghang katuigan nga moabot sa kinabuhi o kapiskay sa panglawas. Proud ko nga ikaw akong papa. Happy birthday pa. I love you and stay guwapo. Ang imong paboritong anak, Mercy. Dili ay tanan paborito. Miss you. So, mangayo may anak nga si Ma'am Mercy Call. Salamat siya na imong ihatag mo gamay. Pasok pagkabuton pag naing usog tuig, ikabot. Bitaw, kaloy ang sa Ginoo. Muna to. Then, unsa imong wish sa imong birthday? Wala na, di na ako ikaw secret. Secret ra saan si Ma'am? So, mga may message para kay Sir, Ma'am. Hinaot ko nga kung maira gyapon siya glawas hangtod sa hangtod nga hangtod mga gulang nami. Okay, bataan mo. Magulang na kong kayo. Ay, magsungkod. Magsungkod. Nagsungkudaan. Magpuna nag-usa. Salamat. Sige, message sa inyong imong anak nga nas gawas, Ma'am. Salamat sa imong mga surpresa namo. Tanaw dito. Ayan. Usap, ikaw ba ito? Okay, sulti. Talagang sarap ko musulti. Sige, happy birthday. Thank you. Nga Ma'am, hatag sa mo na itong ihatag ilang mga baso na mga pidaw mo magabihan na ay mabuntag. Sige na, magpo. Na yung mga nawang ninyo diha. Samot ko bati ako nga musmaso. Samot ko tanay di kininit. Naka na, kaya itong picture na.